Diri ko karon sa train station going home from the church. So, naa na ang among train. Mauni ang Bergen train station. So, gamay lang ang tao kay Sunday man. So, mauni ang among train station sa Bergen. On my way home, 10 minutes ride pa uli sa mua. Chismosa oh. Mauni akong train na sakyan. Tugnaw kaayo, minus 3 degrees. Oh. Mauni ang akong train na sakyanan. Going back home. Nine o'clock. Tugnaw na kaayo. Dari ko magsakay. Open sesame. Walay pasahero. Bagong washing ang train. Ibang amoy. Dari ko train, mauni ang CR. Dari ko sa front maglingkod. Bergen to Arna is 8 minutes. Dari ko sa front malingkod. Ayun. So, mauni ang among train.